Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 12 sa bulan sa Hulyo, sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon aniya nakita sa ikanapulog upat nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 7. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Ining napulog duha gipadala ni Jesus uban ining mga panghimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. At tuwahinon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ug karon mga igsuon, maghiusa kita sa pag-ampo. Ato kining ipahinungod sa atong bayani sa nasod ug bayani usab sa atong kinabuhi. Kamawang mga OFW, nagidawat nila ang kasakit, kaguol, kabalaka, kahadlok ug kamingaw para lang mahawas kita sa kalisod sa kinabuhi. Ilabi na sa mga finansyal nga panginahanglan. Busa mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesus, kami nag-ampo alang sa matag overseas Filipino workers sa tibuok kalibutan. Samtang sila naningkamot nga layo silang mga pamilya, painita sila sa imong gugma. Liguna ang ilang mga kasing-kasing o balaanong amahan. Panalipdi sila batok sa tanang kadaot ug kakuyaw sa ilang tagsa-tagsa ka destinasyon. Bantay sila o giyahay sila kanunay nga luwas kay aduna pa sila pamilya nga nagpaabot. Ilabi na sa mga OFW nga nagpuyo sa mga lugar nga bawal magsimba, mag-alagad ug mag-ampo kanimo. Imo ang among mga lawas, hunahuna ug espiritu nga imong templo. Nasayod ka sa naa sa among hunahuna, kasing-kasing o kahimtang sa among kinabuhi. Ining tanan, among gipangayo, inaagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Umari ka bala ang Espiritu, Ginoong Jesus, among Amahan, apan sa katapusan, mathuman ang imong kabubuton. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.